pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan ipakita sa Dios kanato ang gidakop sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo.